Minahal nga mga igsuon ni Kristo, kini ang ikawalo nga sesyon sa serye sa Sermon sa Impyerno. Ang kalainan tali sa kolor nga puti og itom kay klaro. Gibati namo ang itom nga kolor kay ngitngit kaayo, apan ang puti nga kolor kay putli og limpyo. Parehas kini sa langit ug impyerno. Kung mas daghan ang imong nahibal-an bahin sa impyerno nga makalilisang og hugaw, labi nga imong mabati kung unsa ka malipayon og matahom nga lugar ang langit. Unya, makabaton kag sinsero nga paglaom nga makasulod sa langit nung gingharian. Kung gibati nimo ang dakong kalainan tali sa langit ug impyerno, mabati usab nimo ang pagtandi tali sa maayo ug daotan nga mas klaro. Mahimo nimong maamguhan ang mga butang sama sa ang pagkamaayo kay maayo kaayo ug matahom. Tungod kay ang Dios kay mao ang pagkamaayo mismo. Unsa siya kaanindot. Bulahan kaayo ang mga tawo nga maayo og kasing-kasing. Sa laing bahin, ang daotan sama sa impyerno kinahanglan nga makahadlok og mangilad. Kung kita makaamgo sa mga butang nga sama niini diha sa atong mga kasing-kasing, kita makapili lamang sa kaayo nga kanunay nga matahom, makahatag ka nato og kalipay ug modala ka nato ngadto sa langit. Kamo magdumot sa daotan nga modala ka nato ngadto sa impyerno. Pinaagi niini nga mensahe, ako nag-aawhag kaninyo sa pagsalikway sa tanang kadautan gikan sa inyong mga kasing-kasing sa labing madali nga panahon. Nag-ampo ko sa ngalan sa Ginoo nga maluwas nimo ang daghang mga kalag pinaagi sa pagpakita sa tinuod nga kaayo niining kalibutana nga nagkaanam na og kangitngit. Minahal nga mga igsuon ni Kristo, sa miaging sesyon nagiskot ako bahin sa ubos nga lubnganan sa kinatibuk-an. Ang ubos nga lubnganan may usa ka dapit alang ni adtong wala maluwas, diin sila magulat sa dili pa itambong ngadto sa linaw nga kalayo o asupre, diha sa impyerno. Sumala sa hustisya ang tanan kay moadto sa langit ba o sa impyerno sa higayon nga sila mamatay. Sama sa akong gipatin-aw sa miaging sesyon, bisan ang bag-ong natawo nga mga bata kay dili eksepsyon. Kung mamatay sila nga wala makadawat sa kaluwasan, mahulog sila sa ubos nga lubnganan. Parehas usab sa mga fetus nga namatay sa wala pa sila matawo. Kung mamatay sila sa wala pa ang ikaunom nga bulan, kini ang katapusan tungod kay wala sila makadawat sa espiritu. Apan gikan sa ikaunom nga buwan, kay usa ka espiritu ang gihatag sa mga bata. Busa, kung sila mamatay nga wala makadawat sa kaluwasan, ang espiritu mahulog ngadto sa ubos nga lubnganan. Syempre, kadaghanan sa mga fetus nga namatay makadawat sa kaluwasan. Talagsara nga wala maluwas ang mga wala pa natawo nga bata. Apan adunay pipila nga wala. Kini tungod kay sila nakasunod og daghang mga daotang kinaiya gikan sa ilang mga ginikanan. Sa diha nga ang mga ginikanan o mga katigulangan mubarog batok sa Dios ug mubuhat sa hilabihan nga kadautan, kini kay makaepekto sa ilang mga fetus. Pero wala sila paglantaw ug patay na sila bisan wala pa sila mataw. Busa, wala sila makahimog bisan unsa nga sala sa hunahuna o buhat. Sa ato pa, wala sila mga sala nga nahimo sa kaugalingon. Busa, dili sila paantuson pareha sa mga pagantos sa mga hamtong. Sa samang paagi sa bag-ong nahimugso nga bata, sila pagabiyaan sa usa ka partikular nga dapit sa ubos nga lubnganan. Sila gibayaan uban ang kahupayan ug kainit sa sabakan diha sa ilang mga inahan kay gikuha usab. Kini mao ang selot alang kanila. Gisultihan ko ikaw nga kadtong moadto sa impyerno adunay parehas nga panagway sa panahon sa ilang kamatayon hangtod sa kanturan. Kadtong mamatay sa batan-on nga edad, makabaton sa lawas sa sama nga edad ug mental nga abilidad. Sunod, atong tagdon ang kaso sa mga bata nga makasulti og duha ka pulong. Sa dihang wala sila maluwas, ibutang usab sila sa lain nga dapit sumala sa ilang edad. Ang lugar na puno sa mga kalag nga naa sa parehas nga grupo sa edad. Kini nga mga kalag usab walay ingong paglantaw o kahibalo. Bata pa kayo sila para makaunahuna o makahukom. Busa, gibati lang nila ang kasakit ug nagreact sumala sa ilang instinct. Wala gani sila mahibalo kung namatay na ba sila, naa ba sila sa impyerno o kung ano nga atua sila dito.
Pero naaghapon sila'y handumanan sa ilang mga mama ug papa, ug naghilak sila nga nagtawag kanila. Gitawag nila ang ilang mga mama nga nagunahuna, nganong ni ako anhi? Asa man ko dapit? Asa sila mama ug papa? Gusto ko magpauli sa mua. Kung ang mga bata mawad-an sa ilang inahan sa usa ka lugar nga daghang tawo sama sa merkado o amusement park, sila mahadlok og maghilak pag-ayo. Ug unsa pa kalabaw nga nahadlok kining mga bataa, kay ani aman sila niining makakalisang nga ubos nga lubnganan nga wala ang ilang mga ginikanan nga nanalipod kanila. Kini usa lamang kadili maagwanta nga kahadlok alang kanila. Sa buhi pa sila, kung matumba sila og masakitan ang ilang mga tuhod, ang ilang mama kay moabot og mugakos kanila. Pero karon, naghilak sila sa ilang mama nga nagkadugo na kaayo, pero ilang mama kay wala na. Dugang pa, adunay mga paghilak ug pagtiyabaw sa mga bata ug adunay makahadlok nga mga tingog ug talagsaon nga katawa sa mga mensahero sa impyerno. Wala sila kabalo unsay buhaton. Samtang ang mga mensahero sa impyerno moadto ug mohampak kanila ug motunob sa ilang tibuok lawas, mahadlok na lang sila. O, ang uban kanila misulay sa paglayas nga nahadlok, apan wala sila makaikyas gikan niining dapita nga puno sa gagmayng mga bata. Naglibot-libot sila dinhi og didto, uban ang mga luha sa ilang mga naong ug mga ilong. Nagtunob sila sa usag-usa ug nasakitan sila. Ang ilang mga kaugatan sa dugo kay mabuak ug sila makakuha og mga bunog. Gimingaw sila sa ilang mga mama ug papa niining alaot nga dapit ug naghilak sa kagutom ug kahadlok. Sunod, akong ipasabot ang selot sa mga bata nga maayo na nga mudagan ug mosulti. Kini halos gikan sa edad nga 3 hangtod sa 5. Alang niining gagmay nga mga bataa, gikan sa pagkahimugso hangtod sa edad nga 5, ang ilang kaluwasan magdepende pag-ayo sa pagtuo sa ilang mga ginikanan, ilabi na sa ilang inahan. Syempre, kini nga mga bataa makabaton usab sa paghukom sa konsensya. Apan kinahanglan mahulog sila niining lubos nga lubnganan kung dili sila mopasar sa hukom sa konsensya. Kini nga mga bataa pundukon usab sumala sa edad ug ibutang sa ngit-ngit ug lapad nga dapit. Magdagan-dagan na sila didto nga murag buang. Nagtinguha sila sa paglayas gikan sa mga mensahero sa impyerno nga nagukod kanila gamit ang tulo ka mga bangkaw. Ang mga mensahero sa impyerno mutapot sa likod sa mga bata gamit ang mga bangkaw. Abugon nila sila sama sa mga ngayam o hunter nga nag-abog sa ilang tukbunon diha sa ilang atubangan. Nagpadayon sila sa pagdagan gamit ang ilang mga gagmay nga mga bitiis ug sa katapusan nakaabot sa tumoy sa usa ka pangpang. Sa ilalom sa pangpang adunay nagbukal nga tubig. Busa, sa sinugdan, dili sila makaambak dayon. Apan sa katapusan, sila miambak aron makalayo gikan sa mga mensahero sa impyerno nga modulot kanila. Sa higayon nga sila mulukso, sila makalikay sa kasakit sa pagduslak sa mga mensahero sa impyerno. Apan sa dili madugay, sila kinahanglan nga maganto sa kasakit sa nagbukal nga tubig didto sa ilawom sa pangpang. Ang nagbukal nga tubig mosulod sa ilang mga ilong ug baba, ug sila naningkamot sa pagpugong sa ilang ulo nga dili maadto sa tubig. Sa pagkakita ni ini nga talanawon gikan sa ibabaw, ang mga mensahero sa impyerno nagbiay-biay sa mga bata. Bugal-bugalan nila bisan ang ilang mga ginikanan nga moingon, kinsa man ang nagpadala kanila sa impyerno. Human ang mga bata magantos sa nagbukal nga tubig sulod sa pipila ka panahon, sila gikuha gikan sa tubig sa usa ka paagi nga ang usa ka isda makuha, pinaagi sa usa ka kawit. Unya sila gibutang sa dapit diin sila magsugod sa paglayas na putusab. Unya ang tibuok nga proseso kay mobalik-balik pag-usab gikan sa sinugdanan. Kini kay magpadayon sa ug walay katapusan. Minahal nga mga kaigsuonan diha ni Kristo. Ako makigsulti kaninyo mahitungod sa mga bata nga gikan sa unong katuig ang panuigon ngadto sa ilang pagkahamtong. Mga 12 katuig ang panuigon. Kadtong mamatay ni ining edad da ibutang sa dapit nga adunay suba. Apan ang suba dili suba sa tubig kun dili suba sa dugo. Kini ang suba sa nga gihimo sa dugo sa mga kalag nga gisilutan didto sa ubos nga lubnganan. Ang matag bahin sa ilang mga lawas kay gikunis-kunis o giputol pinaagi sa pagsakit o pagtorture.
ug ang ilang dugo kay miagas. Apan sa wala madugay sila bugos nga naulian. Apan sila kay gikunis-kunis ug gitigbas pag-usab aron makapagawas sa dugang nga dugo. Samtang kini nga mga pagsakit o pagtorture kay nagpadayon ug tungod kay adunay daghang mga kalag sa ubos nga lubnganan, ang ilang dugo kay nahimong suba. Bisan sa yuta sa natad sa gubat o sa pagtan-aw sa usa ka massacre, ang usa ka sapa o usa ka gamay nga limaw kay nahimong mapurma tungod sa pagpaaga sa dugo. Kining mga dapita kay puno sa baho sa dugo ug mga patay. Ug ang baho sa pagkadunot kay anaa bisan asa. Kung moabot ang tag-init, kay daghang mga insekto ang moabot ug adunay moabot kapipila nga mga sakit nga epidemya. Apan diha sa ubos nga lubnganan, ang dugo sa mga tawo kay dili lamang usa ka sapa. Kini naglangkob sa usa ka dako nga suba. Ang mga bata gikan sa edad nga 6 hangtod sa 12 gilubong nga nagbarog sa tulid libot ni ining subaa sa dugo nga adunay baho. Kung mas dako ang ilang sala, mas duol sa suba ug mas lalom sila nga ilubong. Kadtong gibutang sa layo sa suba, dili ilubong sa ilalom sa yuta. Apan, uban sa luspad nga mga nawong, nagpadayon sila sa pagkalot sa yuta nga walay mga kamot nga nangitag makaon. Apan gahi ang yuta, ug masakitan lang nila ang ilang mga kamot nga walay makuha. Ang ilang kuko mga tangtang ug ang ilang mga tumoy sa tudlo magsugod sa pagdugo. Diha sa duol sa suba, adunay mga bata nga gilubong sa tunga-tunga. Nangita sab silang makaon, ug sa katapusan, nagpinaakay na lang sila sa usag-usa. Ang mga bata nga mas daotan pa niini ilubong hangtod sa ilang mga liog duol sa suba. Magantos sila sa hilabihan kabaho nga gikan sa suba. Ug usab, ang makadaot nga mga insekto nga murag langaw o lamok nagagikan sa suba ug mopaak sa ilang mga nawong. Tungod kay ang ilang mga lawas kay gilubong man, sila dili gani makawarawara sa mga insekto. Samtang sila gipaak sa mga insekto, ang ilang mga nawong mohubag pag-ayo sa poison o hilo. Maghubag sila pag-ayo nga dili na sila mailhan. Apan ang ilang kasakit wala matapos didto. Ang mga mensahero sa impyerno magsultihanay ug makigtan-away sa ilang kaugalingon sa daplin sa suba. Kusog kaayo ang ilang katawa nga mubuto ang eardrum sa mga bata. Kini nga mga mensahero naglingkod sa mga bata nga nagsulob sa samang armor nga mga sinina nga adunay hait nga mga butang. Gitunban usab nila ang mga bata gamit ang ilang mga sapatos nga adunay mga hait nga butang. Kini nga mga hait nga butang kay makahimo sa pagsamad pinaagi lamang sa paghikap niini. Ang buhok kay maputol, ang ilang panit sa ilang mga ulo kay magisi, ang ilang mga nawong kay magisi usab. Mahimong magunahuna ka kung unsang klase sa mga kadautan ang mahimo sa mga bata nga kinahanglan nila silutan sa hilabihan kapapintas nga paagi. Apan bisan ang gagmay nga mga bata adunay original nga sala ug makahimo usab sila sa daghang mga sala. Ang espirituhanong balaod nga nag-ingon nga ang bayad sa sala kay mao ang kamatayon, kay gipatapat sa tanang bisan unsa pa ang imong edad. Kung mas daghan ang daotan nga nahimo, mas bugat ang silot nga iyang madawat. Pananglitan, diha sa ikaduhang hari kapitulo 2 bersikulo 23 hangtod sa 24 atong makita kung unsa ka kadautan ang gagmay mga bata ug unsa ka makalilisang ang ilang mga selot. Samtang si Eliseo usa ka tawo sa Dios mibiya sa Jericho ug miadto sa Bethel, ang mga bata kay nanggula gikan sa syudad aron sa pagbiay-biay kaniya. Sa dihang gitunglo sila ni Eliseo, bigula ang duha ka bayi nga uso o gigisi ang 42 ka bata. Ang mga kalag ni ining mga bataak nga nangamatay didto kay gilubong hangtod sa ilang mga liog duol kaayo sa suba sa dugo. Wala gitunglo ni Eliseo kadtong mga bata tungod lang sa duha ka pulong sa pagbiay-biay. Ilang gisunod si Eliseo sulod sa taas ka panahon ug nagpadayon sa pagbiay-biay kaniya. Ug wala lang nila sila gibugal-bugalan diha sa pulong. Nahinumduman nako sa akong pagkabata kung ang mga daotang bata magtigom og maghasi sa usa ka tawo, dili lang nila kini buhaton pinaagi sa pulong. Ila usab kini labayon og mga bato, dasmagan ang tawo ug tuslukon pagani ang tawo gamit ang mga tukog or stick. Kini nga matang sa butang kay nahitabo sa libuhan na katuig nga ang milabay. Sa dihang ang mga tawo adunay mas daghan nga pagkamaayo kaysa karon. Bisan pa ni ana,
Sila naghatag og kalisod sa usa ka hamtong, ilabi na sa usa ka propeta sa Dios nga nagpakita sa gahom sa Dios. Atong makita kung unsa kadautan kadtong mga bataa, kay ang gitunglo ni Eliseo o Elisha kay natuman dayon. Ang ubang mga bata tali sa edad nga 6 hangtod sa 12 makadawat sa hukom sa konsensya. Apan kadaghanan kanila naluwas pinaagi sa ilang kaugalingong pagtuo. Kining mga bataa sa ubos nga lubnganan kay nagdawat sa makakalisang nga mga selot isip bayad sa ilang kaugalingong nga sala. Karon, kung kita mo tan-aw sa mga balita atong makita nga mga bata karon nabulit pag-ayo sa kadautan. Ingon nga katapusan na sa panahon ug puno na sa kasalanan. Natingala ba kita sa mga daotang butang nga gibuhat sa mga bata? Pananglitan, ilang gibiyaan o gidaog-daog ang laing bata tungod lang kay dili sila ganahan kaniya. Ilang gikulata ang ubang mga bata, ikuha ang ilang kwarta nga pinugos o gihatagan sila og kalisod ug sila maghikog. Bisan ang mga bata sa elementarya nagporma og mga gang o makahimog mga krimen. Ang uban kanila mupatay pagani og tawo tungod lang sa gagmay nga kwarta. Ang mas makalilisang kay mao nga wala sila'y mga konsensya sa pagbuhat sa maong mga butang. Mauni ang sitwasyon karon. Ang mga bata nga mas putli pa dapat kaysa sa mga hantong unta nabulingan sa kadautan sa ingon niini nga gidakon. Karon, wala ba kamo mubati nga kamo kinahanglan nga mahimong kahayag ug asin sa kalibutan aron sa pagdan-ag niini nga kalibutan? Sa sunod nga sesyon, akong ipasabot ang upat ka lebel sa selot nga gipahamtang sa mga tawo human sa ilang pagkaulitaw ug pagkadalagita. Panapos, minahal nga mga igsuon ni Kristo, labi na ang mga ginikanan, how about ang inyong mga kaugalingong mga anak? Gipahimulaag ba sila gikan sa kangit-ngit ni ining kalibutan og nagdako ingon nga mga anak diha sa pagtuo? Kung dili, hinaot kasusihon una ninyo ang inyong mga kaugalingon. Kay ang mga bata kay sama sa mga samin nga nagreflect sa ilang mga ginikanan. Pananglitan, si Samuel kay gihatag ngadto sa templo sa Dios humandayon sa iyang paglutas. Nabatian niya ang tingog sa Dios sa bata pa siya og sa ulahi, siya kay nahimong usa ka dako nga leader sa Israel. Ang iyang inahan nga si Hannah kay lig-ong mibarog sa luyo ni Samuel nga milihok diha sa pagtuo. Nanumpa siya nga kung hatagan siya sa Dios ug anak, ihatag niya ang bata sa Dios. Wala niya mausab ang iyang unahuna human nga madawat niya si Samuel ug gituman ang iyang panaad. Iyang gihatag nga ang bata nga si Samuel ngadto sa mga kamot sa Dios. Ang labing importante nga butang sa pagpadako sa mga anak diha sa pagtuo kay mao nga ang mga ginikanan kay mobarog sa atubangan sa Dios sa matarong nga paagi. Kinahanglan silang magpakita sa maayong panig-ingnan kung ang mga ginikanan na higugma sa Dios, pagbasa sa pulong ug pagampo sa tanang panahon ug ang mga bata kay mubuhat usab sa ingana. Kung ang bana ug asawa mo alagad sa usag-usa ug ingon man sa mga anak, ang mga anak mo alagad ug mohigugma sa uban. Syempre, kinahanglang buhaton kini sa mga ginikanan uban ang matinud-anong kasing-kasing aron maimpluwensyahan ang ilang mga anak. Umusab sa diha nga sila tinuod nga nagtugyan sa ilang mga anak ngadto sa mga kamot sa Dios, ang Dios mo atiman kanila ug dili mo tugot kanila nga sila mahisalaag. Ang akong asawa ug ako nagpadako sa among mga anak nga babayi uban sa hugot nga pagtuo gikan sa panahon nga among gidawat ang Ginoo. Kanunay kaming naningkamot sa pagpakitag maayong example or panag-ignan sa pagtuo. Kanunay kaming naningkamot sa mas labing maayo diha sa pagsimba, pagampo ug pag-alagad alang sa gingharian sa Dios. Wala gid mi nag-away ug nagpataas sa among tingog diha sa among balay. Gitanong usab namo ang pagtuo diha kanila sa pag-ila sa Dios sa tanang butang sukad pa sila nga bata pa sila. Bisag nasakit sila, wala namo sila dad-a sa ospital ug nag-inom og tambal. Nagampo lamang kami sa Dios uban ang pagtuo aron sila nga maayo. Ug usab dili kay wala namo sila tagda tungod lang sa among paggabisi ug among gitugyan ang tanan lamang diha sa kamot sa Dios. Gisulayan namo ang among mga best aron sa pagpabati sa ilaha sa gugma sa Dios ug ang gugma sa mga ginikanan. Gitudluan ko sila kung sa unsang paagi higugmaon ng Dios ug ingong resulta
Human sila mudako, among nakita nga ilang gipili ang dalan sa pagtuo sa bisan unsang kahimtang. Minahal nga mga igsuon, bisan ang gagmay nga mga bata makaampo kung tudluan nimo sila unsaon sa pagampo. Ipiyong nilang ilang mga mata uban sa ilang mga kamot ug pag-ingon og amen. Kung sila kay puno sa balang espiritu, bisan ang mga bata sa kindergarten maghinulsol uban sa mga luha ug sipon ug bisan sa pagsulti sa ilang mga dila. Ang mga bata sa elementarya ganahang mubasa og Biblia ug ang uban usab kay mubasa og daghan sa akong mga libro o sa libro ni Senior Pastor. Nang hinaot ko nga giyahan ninyo ang inyong mga anak uban sa gugma ug paglahutay aron sila makakatun sa pagtahod diha sa Dios. Ug usab giawhag ko kamo nga mahimong koral sa gugma ug ipahilayo ang inyong mga anak niining malisod nga kalibutan. Dili nimo gusto nga mahanduraw ang imong mga anak nga nahulog sa usa ka makalilisang nga impyerno sama sa akong gihulagway. Diha sa Salmo Kapitulo 127 versikulo 3 kinagingon, ang mga anak kay gasa gikan sa Ginoo, sila kay tinuod nga mga panalangin. Nagampo ko sa ngalan sa Ginoo nga tumanon ninyo ang tanan ninyong mga katungdanan, isip nga mga ginikanan, uban sa gugma og debosyon ug makasulti at tubangan sa Ginoo, nga gigiyahan ko ang inyong bililhong kalag sa imong atubangan ug makadawat og dagkong ganti. Sa ngalan sa Ginoong Hesukristo ako nagampo. Amen.